Dili sa lungsod sa Naga. May kay dibili di kira ni madam ha. Ya kay anak ka kapatid. O Silawi be? Silawi na yan. Ano na sa kayag na panahon? Silawi. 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 Atong dilawan ha. First dilaw. Wow. No. Ano siya ma? Guys, Domes Litson Dili. Dili sa Naga. Pwede mo mag-order online. Yes. Grabe go po na video pa yun dapat. Yan ako na panitag si kuno. Diba? Domes Litson Dili. Dili sa Naga guys. Hi guys, good morning sa inyong tanan. So manguli na miss ito sa ilan ni Papa Edi. Nahuman na mi og pangapi, then pagakuan basin maglukat na din bisa mong ticket para pa Mindanao. Agdan gyapon. Samot no. Gikan mi sa Bugo, ari din mi nang diretso kay mga on kuno mi ingon si Mama Baby kay alas 10 na hapit nag alas 11, so dinhi daw mi mga nag-order na dahil na siya diha na order nga pagkaon niya ilan na dahil ng bayadan nas mana naghulat-hulat na kay gutom na pod guys kay gikan dito nagkape rami niya hapit nag alas 11 mo na nga hapit na lang mi dani kay para mga on mi nya pag human po dai na mo dani karon pangaon maglukat na po dai si Ate Memi's ticket kay para makapamauli na pod mi kay una human naman pod mi mga unta guys. Si Mama Bibi na adere si Mama Bibi guys, so kami dan ini. Nada niya di namin kauli kamisahe. Dagang alang ang rice so Ayo tumbahalin. Ako asabin. Dami ni ako. Ako bang Hi guys, may hapon sa inyong tanan. Sugikan minimanang sa tindahan kaya nagpalit siya og diaper. song. Oh, nahutdan siya guys niya. Gikuan wa pa man Honda yang regla mo nang nagpalit mi sa kuan. Nakakaligo na ko guys. Naabot mi din kaganiha sa ilan ni Papa Edi alas 12. Unya Katulog na. Nagkatulog dayon naghikay na po dahil mi guys kay mag-ato mi dito sa isa ka igsuon ni Papa dito sa Dili pa mag-adto dito. maato mo dito Man manggud. maato lagi Nang laag pa manggud ta karon da ug man ta mag-adto dito. hapit manggud ta Ngon sila? oo ato mi dito ilan ni Papa Mario kay duha man ni sila dinhi nga igsuon ni Papa nga laki nakadumdum mo atong naging pesta nga naguli dito si Papa Mario tong niagi pagyod nga uban niyang anak nga ulitaw. Aga sila? Nga lugar? Sa dinir maabot arbit. Napay chat namo mga igagaw nga pagkuan pero dili na wala na give me time. Oh, Kaya manguli na give me og mga guys. di na makaya kay di na makaya manguli na mi kay nahuman naman pud among tuyo dinhi nya kana ang naapod ba tay mga obligasyon dito. At least nga nahuman na mi diri nya panguli na dayon mi agiyon pa si Papa Edi nga dili sa mi papaulion pero dili man pwede nga di sa mi manguli Sabado na ang gusto ni Papa Edi nga manguli mi pero dili pwede guys. maglumba ra sila panawag na mahuman mi nya dito sa igsoon ni Papa moadto din mi sa Naga kay nag-invite ni Ate Maya Mia dito sa Naga. So then Mignon Star. Uda
No star. Allah. Madto ko na mig no star. Ay, may gagaw dito guys. Pag umangkon. Ay, pag anak sa may gagaw. Ayun siya. Sulod mo dito tita kay librehon tamo. Bungga. Guwapa lagi tada na si cellphone karon. Guwapa ba yata? Kaya atong naong na si cellphone. Guwapa ba yata? Pangilan gyud. Ay ka. Hangat guys kay pangason. Ug shout out sa mga followers namo nga nasa Cebu. Ma'am Jessica, shout out. Oh, si Ma'am Indayon Bravo. Ako si By Chance. Miss M. Sa Gamilo family, Palero family, shout out. Manang Gwyn, Manang Marlene, Ate Gwyn, Manang Marlene, si Kim W, shout out. Tapos yung nagbaklay guys. Toy. Hoy. Hoy. Duming. Candidate number 1. Grabe gisunod mo kita. Hi guys, mayong hapon sa inyong tanan. So mag-adto mi dito karon sa igsuon ni Papa. Kay duha man yang igsuon ni Papa dire, so amo sang laagon dadto ay mi manguli. Ya, kuyog sila ni ate. Guys. Adto. Ya, paingon na pod mi dito sa Pasulod balay na mi, sa guys. igsuon ni Papa kay Diri naaman sa pod ila lagi ni din Papa yung Mario. igsuon ni Papa. Duha yang igsuon ni Papa dire na sudlonon pa man sila ni Mama Bibi to ora sila sa sakyanan wa na sila nanaog. Ya, di apod si Manang. Pasulod na. Yang mao din iyang igsuon ni Papa guys na kini among abtan mo ni din ilahang tahanan. Na ako din iyahang sastre daghan pud iyang sastre ani guys o upat ka buk iyang sastre niya kanang amay ni Manang ako kuno igagaw. Apil ni nakablo igagaw kuno na siya. Anak na siya ni Mama Bilin sa igsuon pud ni Papa nga babae nga tuwa sa Surigao. Diri pud sila ang sastre ni Papa Mario diri kay naama pud siya mao pud iyang trabaho diri kanang manahi gyapon. Kana sila diha na yang sastre niya kay manihapon man kuno mi hala mga unta guys kay giandaman jud mi nila og pagkaon nga kuan lamian kay nga pagkaon ug daghang kay salamat Papa Idi kana mo na yung anak ni Papa Idi isa nga babae katong isa niya nga anak nga lalaki tuwa sa Dubai ug nakita na to ninyo guys kay atong pista to pang niaging pista na uban tuwa niya human mi dito pangaon di aday mi din na maingon sa kanaang kuan Naga City nindot kayo ilang plaza diri guys unya naa poy followers namo nga nakaila nakaduod danhi nakasubaybay gid siya kay papa ni sugod pa kuno sa gamay pa si Koreana hantod na lang si Linglin na subaybayan niya karon nang dagko na daw unya kay gi-invite man si ate diri sa kuan katong Doming's Litson Billy nya diri daw ni manihapon libre daw niya gilibre mi og daghang kaayong salamat monyen sa imuhang palibre sa Litson Bailey nya di ana mi dinhi magpicture pa na sila nya pagkahuman baklay-baklay na mi paingon mi dito sa outlet ni Monyen sa Doming's Litson Bailey lami kay ilang Litson Bailey guys grabe ka lami nya pag abot namo hurot na day ilahang Litson Bailey nya gitagaan na gibinlan gyud mi niya para sa moa Jiral? Lalaki na lang lagi kay bakatan. Nangatawag na sila? Oo, sila naman na sila. Kaya nang pala sila na dito, silingan. Layo din yung hilingan. naman niya papalan dito. Ay, yung anak ka mag-anak. Doon naman. Ay, ya papalan ako ma'am. Kung ano yan, nag-tourism. Tourism siya. Mauli pa kasi mo.
Makatilang mo. Yeah. Wala po ni wag na biwan ng mga busya di ma'am. Magdali ni kira kay ko to. Ko do ngay bagpa niya bagpor bagtry ni gorden ang katagan ni mga tagaan ay na kunam dili sa lungsod sa Naga. May kay dibili di kira ni madam ha. Ya kay anak ko kapatid ka. O silawi be, silawi Tilawi. Ano na sa hayag na panahon. Tilawi. Silawi. Silawi pakalaki. Atong tilawan ha. First tilaw. Wow. No. Ano siya ma? Guys, Doming's Litson Dili. Dili sa Naga, pwede mo mag-order online. Yes. Grabe go po na video mo yun dapat. Nana wala pa ni tagi kuno. Pa? Doming's Litson Dili. Dili sa Naga guys. Ay na mas kumo niya punod sa baboy. Ang sauce na mo kay bago man yung kuan, kalawin ninyo o nanando mo. Halang ka na ni. Wala gaminyo mo ganing ni Kondo din na. Pura dili na kay pwede kay Kondo dangan mahurot naman sa ay. Gamot. Yes, bisan pira to among dead road wa sold out to. Tay mahapili. Ang nanini nakatuto na kasi sa palig dara. Darling, dara. Ya, uy, si Juan Albert Martinez. Oh. Ari mo sila mga ay. Dili sila. Ay, mga okay. Ay, sige, hindi na tanong mo pa nga. Hindi ka mapag-asa. Ako din. Uy, magdungan. Man, kani ba ka nang ang uban maguganan sila halang pero same na sila ba? Ano yung sa sauce ni? Kung saan nga dinugan, unod sa baboy. Unod sa baboy. Nakal hapit na ko na yung sa baboy. Kialatan. O dili. Mga ida ko. Sika man niya akong tambal. Mga unta guys. Siya na ito. Kaya kapino ka na. Oh, dili. Bigay po tubig. Doming's. Lechon del. Na, wala na crispy, uy. Di na sila manginom tubig. Guys, nakagigilin si Madam sa iyahan. Doming's. Nakita ni mo darling, mga gwapa dyan mino. Uy, nag-live ka ina. Uy, ali, mga unta. Wala, siya makalayo. Lagi kayo. Wala, wala'y signal. Si Mario. Baka si Mario sa pang bukid. Nandigo. Medyo yun eh. Sige, sabi Mia, sige, pwede naman salukot ka na ba? Wala yung mga pambato, di ba darling? Mga pambato na si Madam. Wala si Mario, Madam. Kay kuha si Mio sa bukid. Siya may bantay at do. Ay, yapit ako. Oo. Pakakaw na. Doming's Lechon Dili. Kami kayo. Tapay dinuguan. Baboy nga dinuguan. Diara. Asa mo. Pwede ninyo siya ma-order sa Bonyen Morales Pambot. Lagi pambot ako makandar. Ganahan ko. Biari Madam kaunta.
Nya na human na mi og pangaon na magsuri-suri na din mi dinhi sa ilang plaza. Ari mi dinhi sa ilang kuan o kay mag picture sa daw mi. Kay talagsa ra pod baya mi makaanhi og syudad guys. Ug wasad mi magdahom nga makaabot mi dinhi kay gidala ra mi dinhi na naabot ra mi dinhi tungod pod sa followers pod ni Ate Maya Mia nga nang-invite diri sa moa og shout out dia Munyen. Thank you kayo sa pag-invite. Og shout out sa mga taga Naga Cebu City. Di ami sa inyong plaza og daghang kayong salamat nakapapicture gyud mi danhing dapita o. Diana na lang. Itumba gid siya kay. Wala ratit. Ana na lang ratit. Ayo ikwantit, lihok. Lihok na gumumo dito sa buo. Ali ma. Uy, ali ka mo dali ni. Ah, tinaw na. Vlog ka po lagi. Tinaw, vlog siya. Di man nakaran?
sa mong suroy-suroy guys. Unya, manguli na pud mi. O asa baka mi dani pa maingon karon. Murag mag-adto pa siguro mi sa yang igsuon si Ante Bibi. Among hapitan kay basi magmahay unya nga dadto na lang gid mi duol sa ila. Wala pa gid mi nakalaho sa iyang balay. Among lapusan. Hapitan ang kapitan ay. Ito, sara lang sila sa balay.